Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. SED Alert! SED Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Ang akong anak nga grade 12 student atong higayon na gi bati gid niya nga pamanhod sa iyang tiil hangtod sa iyang batang. Ang asawa balaka siya itong miaging tuig na diagnose man siya nga naay diferensya sa kidney. Pamanhod lagi diri sa iyang pikas lawas sa pit batang hangtod sa iyang tiil nya maglisod siya glakaw. Nabalaka ko kay medyo nagpingit yun siya ba kumaon na pud ning sakita ba. Nay nakatambag sa ko na magtumar og kugon di 3 times adin ako siya gipatik na upside na gid ang pamati makapamatud po kaning kugon nga epektibo jud. Paniid na ko pagkaugma ug na kalma man siya. Ruel Balili, taga Surop, 44. Health Testimonies. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niya ang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko na. Paita ni nga misyos bay Alan ay. Balik tas dating gawi. Manghakot kong bato din sa pa. Unya itapon to si babaw sa kasada. Ano hapiton sa mupalit ini. Lut! Anong kakwarta? Oh. Uy, ano? May nangigtabang. Dito gikan tinguga. Dito gikan tinguga. Haim to. Tingog ko sab.
Hay mo ka! Diyan ako ibabaw sa dako Ah. kahoy. Hoy! Tiguang! Nasa sangas akong kahoy! Uy! Yun ang niya pagkat-kat niya sa ibabaw sa akong kahoy! Tabangi ko! Ah? Pagka naogi kandire. Pastilano! Pastilano! Kamag ang kat-kat niya di ka kabang munaog diri balik ko, boss! Ha? Uwa ko mukat-kat dire. Ay, Lara, Tets! Siya wag ka mukat-kat niya! Yun sa niyo pag-abot niya sa taas kung wala pa ka mukat-kat niya! Ha? Ha? Nilupad. Wa? Kumidyante mo kay! Ay! Kaya kung nilupad ka, ungo di ka! Ay, unsa man ang ungo. Ay, magdako ng istorya Honda. Di ka ungo, awam ka kailang ungo. Kung maunsam di ka. Usa ako ka prinsesa. Ah, nasamot! Disi. Ay! Disi siya kuno siya. Buwa! Ay! May gamay tinitigo nga da. Pero giunsam niya pagsaka sa taas sa kahoy. Nga, habog gina! Tanos og tulid kay ng mao kahoy! Wasi kakatkatan! Wasi mga sanga sa ubos nga bahin sa mao kahoy! Diin makadinagay! Ang makatabang nako, hatagan ako ganti. Pante? Pante? Oh, agante? Siya? Gante? Gante gitu. Di gitu pante. Di ko ng gante ay! Manang! Mas may pa manguha lang kong bato. Sure pa magkakwarta ko. Kung tabangan di ka, wapay siguro. O mapiang ko, o mahog ko, mukat-kat ko, diharo pagtabang ni mo. Kung dili ko ni mo tabangan, may dautang may tabo ni mo. Kusyan! Ay! Naunsa ay... Taas-taas kini istorya ha. Ay, kaya ko pagkatauan ha? Maglisog kay kag naog, dre! Nya, magbaha, dano ka, may dautang may tabo na ako. Diha ka na, ay! Uy! Ngano di man mairog ako mga tiil? Naunsam ni? Makalakaw kalagbalik. Kung musaad ka na kung mangita kag laing, makatabang na ako nga makakanaog ko. Kusyan! Kung dili ka man mutabang na ako, pangitag laing tao nga makatabang na ako, nga makakanaog ko gikan dire. Ngano ka man? Gamahanan magkaka! Kung di pa ka magamit sa mugahong para ka naog ka diha! Ha? Ayay, mangita ko lang tao magkatabang ni mo. Paliho ka! Paliho ka! Paliho ka lang ng tiil na ako, makalakaw na ko! Mangita mo mo! Dili ka mo tuman sa atong gikasabutan. May dautang may tabo kanimo. Ay, nga naman yung tigwa nga, oy. Wow, gikakanaw, gikamahanan ka. Kaya unsam naglisas gahom ni mo. Unsam, gamitan na, oy. Imong gahom para sa ubang tao, di katabang ni mo. Bahad-bahad ni mo na ako. Oy, tinudoon bigin ni mo baya. Ay na ipapilit akong tiil diri sa akong ibarugan, day. Ano makapangita ko makatabang ni mo, day. Salamat kayong may balik ka din sa amo, day, ha? Sigbalik pa salamat, Alan. Puol kay paminawon. Basta hawa na bawi ay Alan, ha? Tingalig mausap sa nang huna-huna ni mo kung may show na mi. Ano, di na, day. Sugot ako bisag pungot. Ansa? Sugot ako, day. Lagi. Pagkisa tas bukton ni mo, eh. Sus! Bukton ra, syaro. Okay na ko, day. Basta lang kamawaas kong kiliran. Kisa po sa bukton, be. Gilok pa. Sige pang hawak sa kong bukton ba? Hawa, be! Mingaw ko ni mo, eh. Ano sa bukton di ay? Ha? Hatakan di kag reward. Tungod kay gitugtan ko nimo nga mo balik og sayaw. Ha? Reward? Unsa man, day? Ngutana pag gina siya, Kung unsa gina si mo huna-huna, mo na na. Uy. Hugaw mo niyas ko una-una. Okay ra ka? Aw ka nang hugaw ang akong ihatag nimo. Sure ka? Kinida? Asa mo ko sugod, day? Suma, unsa may master nimo sa imong mga babae kani adto? Bida. Ay, kung apil lagod na nilagod. Bida sa nimo, oy. Yan ito isgutan ng mga nangaging mga kahinam ang ato karon nga di ni mabaraw ang atong kahinam. Sige na, Atong daghan agi, pa jud ay, kag nato. istorya diha. Sugod na diha. Basta ba ya, ha?
May pagtugot na ko nimo ha. Kulbaas kong lugar na oh. Ay, kanos Tumulis pa man kayo taon naman, ni Sugdi taon. Gilaay na ko, tingin mapulan nung kuron. Ayaw day, ayaw. Sige, magsugod ako. I love you. Mahal ka. Alin? Bayalan, bay! Kamayo mo tayo may sumsumok ni Benaldo eh. Ay, napatingog ka. Ay, patingog ka. Aram to siya nga, nangatog ta. Nangatog adlong dako, nangatog ta ani. Ikay ibot niya! Bisi ko mo tingog ni tingog na lang ko! Sinaldo uy nangay tabang. Sabukan ikaw hana, oy! Paminawa! Certified Said Panyawan User. Si Tatay Maximo Arnold nakasinati sa pagdako pagbalik sa iyahang goiter. Maayo na lang kay nag-maintain sa pagtumar sa Said Panyawan Herbal Capsule na tabangan. Kini mangun akong waiter kuan man kanang naoperahan sa 2001 nya ning action siya balik karon ni nagmintin ko sa Panyawan. Pag maintain ako wala na siya mo abanti ni mura siya ni kubul murag mo atras na ni siya. O karon magpasalamat ko nga nakatumar ko aning maong Panyawan kay dako kay ikatabang sa atong mga sakit. Ang Said Panyawan Herbal Capsule makatabang sa pagpakupos sa goiter na sinati kini ni Tatay Maximo Arnold. Basta balatian, Said Panyawan! Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Sa! Mao na bay. Dugay king naibot. Dugay king naibot. Di ako kayo naibot! Akong tiil. Wala pa magaling magsugod! Ito na! Di ang akong tiil, oy. Mundo kay naibot. Na, tabangi taon ang tiguang bay. Tabangi taon. Ingon man na ang pagpamugos imong patabangan na nimo tiguang, igunsam na nimo tiguang ha, kailan na nimo, parintin na nimo. Wow, ako Kung di ba na nimo kailangan ano, magugat yung kagtabang taon na tiguang ha. As concerned citizen, God, di kakabaw mo maluoy di ay. Tabang kong malooy, oy. Pero grabe sa na mo reaksyon mo, sobrang mo kay pamugos imo. Ang giluyon, magkukay ko ba? Ah, sa ba ng istorya, oy? Istorya tag tinuod, bi. Tara, ato ta rin kiingon nimo tiguang. Ang na. Nga, nikat-kats kahoy niya, di nakraog. Mananghin na akong Karol! Ay! Hindi lang ginakusod kaya sa bayalan sa netabo na ko. Kaya dili niya mula husog kanto sa may sapa. Wa biya gito mo kubidyan tiguang. Bayalan, bagdaan niya kung sa imo ikakuhit atong tiguang nga, bay! Asa tong anak ta, Silya? Ay da, asa pa? Ngutana gani ko nimo kada tingaman kong nagdakin og sundang. Ay, Dag kanang gibakukon nga pisi. Taas ko kay tong pisi lagi gibakukon niya. nambot ay unsaong katon niya. Kuyog tong Snaldo. Ay, baya no. Basta slaldo nagay kuyog, unsa na sad kay nahon-ahon ang kabuang adtong naldo ay. Unya giangin na sadang atong anak. Unsa? Murag nakakita nako sa maong nilalang. Pero nalimot lang yung ko kung diin ko siya makita. Karon ko pa siya makita din sa among gingarian. Apan nga nung lahi siya o gitsura sa mga sakop namo sa among gingarian. Tagalain ka siyang gingarian. Paabuton ko lang yun sa iyang pagbalik. Apan nadugay man siya. Ay, may kauban siyang laing lalaki nga susama sa niya gitsura. Murasag na kamayong ko niya. Diin ko gid makita kining maong mga lilalang. Naray!
Iya, sang naabot siya ng babaw taon ng maong kahoy. Uy, kadlayo ka ng maong kahoy. Nya, nakakatkat siya diha. Nagtikubo man siya diha taon ng tiguangan na diha. Tinglayo ka kahuya. Mawitang giinan ko ni niingon ko ni mo. Imposible kayo. Pero ato siya dali og luwas bay. Kay basinog. Basinog sa ha? Basinog sa... Basi magmahog siya niya mamatay noon. Luoy ka ng tiguanga, di ba? Taysa, ragod. Saon na to pagkandaog ang nga taas matay na... Taas ang tatong hagdan mo niya itong kwaon. Asang tamang itigagdan? Ngayon anak kahabuga. Oh, kung magbuhat pa ta, magmaan pa ta. Unsa man ay gamit anang PC nimong da. Kanang PC o gamitan na. Ay, bibi, gamitong tani. Makaabot tingali ni sila dito. Ay, unsa man ka nang gibuhat sa maong lalaki. Kibutangan niyag bato ang tumoy niya ng PC. Saon man na niya. Pagbantay ha! Kay labay ni namong PC. Kanina ay batos tumoy. Unya, gunit unya ni PC. Kay tuntun ka namo paubos. Kinasing-kasing ang iyang pagtapang nako. Dili parehas anang usaha nga kunwa pa nako hadlo ka, dili mo tabang. Angay siyang gantihan. Uy, uwa man magtingog ka mong tiguang bay. Nagsigisig tanaw na to din. Stilan ko tinuod ang imong giingon, Bino nga. Medyo nalisuan siya sa pag-isip yung kalitag ang baksos. Oo, murag nalisuan gitingan sa panghisip bay. Kayo, huwag ka kabantay. Puti ya sinina, murag gaon. Diin ko niya kawata. Bito da. Mura siya diwata nga naas-taas nga kahoy. Pero tiguang na lang. Sige na. Uy, ilabay ng batong gibutang ni Musto mo ispisi. Mayon tang magkasabot siya sa imong gisulti. Sige. Pagbantay ha. Iitsa na nila ko. Oops! Pakla! Hala, timinga! Timinga siya mo paglabay sa bato. Nasangit yun doon. Nasangit yun sa dakong sanga. Kagipatungan ng mga tiguang ang pisi. Pero may tanaw. Ikaw lang itanaw sa tiguang. Nang! Hoy! Gunit na nang! Unya ambak! Ambak ka! Sa'yo ambak. Ato siya gituntun. Di na to siya papakon. Pinaunggoy ba? Bay. Niliwag ng tiguang ba yun? Lala. Gigunitan niya pisi bay. Hala. Nakasabot eh. Hala. Uy, murag mo ambak siya. Ang tumoy sa PC. Guniti. Ambak na. Asa tumuya ba? Asa tumuya? Ayaw pag-ambak. Asa tumuya? Sige. Asa tumuya? Ambak ko dyan. Sa wala na. Ambak! Kabugat! Ay, manang kabugat ay ni mo, oy! Ibag-tumbling pa! Ibag-tumbling! Ay! Karon pa ko magako sa mga bukton sa usa ka lalaki. Usa? Karon pa lang! Pagtsuor niya manang, oy! Pero alam mo bang namumuro ka na? Ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan, ang Komedyante. Dalit kaninyo sa SED Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga